Laayan yung kinabuhian ako ron ay. Asa nagato akong mga amigo no? May itong mga tawhan na ba kay makalingaw kig mga daggoy. Laaya oy. Oh! Sakto! Muagtok ko ni paring Itsoy kay suod mi kay mi ato. Mangutang kong painit para masudlan po niya akong tiyan eh. Lamiya naman mo inom kong init ron kay alas 3 na. Uy! Murag! Dako tarong galin ba? Kay malipayon mo kayo ron. Siyempre, oy, dako tayo, kini ko nga, nalatay binta ba, di na ito makapanas itong amo, mau naroon nga, malipay yung dako, dako na binta ba? Taysa, nakasoroy lagi ka? Naalagi ko diri boy kay mangutana unta ko nimo og asa na painitan ni parang Itsoy? Itsoy ba? Itsoy tumoy? Kana akong gipangita. Kato si Itsoy tumoy ba? Tunggu ako nga atong amigo ba? Nga, asa mo ron yung tindahan? Aw, ang tindahan ni pari Itsoy ba mga tadi? Ay, ato lang sunahan. Nahan, pituin lang tindahan to. Ay, pagdugay diriya kay huwag niya surungan lang ako pero niya masig mabat ang customer ni mo. Mao ba pre? Sige pre. Di lang sa pumudugay pre. Sus, nga warong lawa why customer? Gusto dyan kong kakwarta rin panahon na ba? Ayo! Parang Choy! Ayo! Gas, Ita. Ikaw rin na, bay? Nasurili ka, bay? Naalagi ko bay. Kay magpatimpla ko kape ni mo bay. Kinadugan ako bay. Kay ang imo ko ng kape, puting lamia. Siyempre, lamig na akong kape. Ikaw may kinaan ng customer. Why bayad? Libre rani, bay? Libre bay? Wadyo ko mo sa pag-arili bay. Kay amigo kita good bay. Napatawin ako kape bay. Kini na. Kay libre. Lah, wala rin kamay? Asa kita kamay, ha? Asa mong kamay, mama gibutang? Wala ba dire? Asa mo nagbutas pa po dahil kamay mo guro ni? Ano yung itimpla guro sa kong kape guro? Tara bay, kape. May kinang kape ha bay? Mo ba pre? Wadyo ko masayo pre. Purti jud ing labi sa imong kape pre. Siyempre, lami kong kape bay. Ya, libre pa yun. Imna na. Sigma, bugnaw ng kape ni mo. Bay, wadyo ko masayo bay nga pag-arena ko nimo bay. Lami jud din imong kape bay. Ay sabay. Lain mong kay bay. Ngano man ni bay? Unsam din imong gitimpla ning kape nimo na ko bay? Kurog naman ni bay. Noon sa mga bay? Tim sa biya? Ako sa tanang kulit biya? Hala? Patay! Purga dinis ka bayo di ay! Ay! Unsam din imong gitimpla bay? Di naman ni ma. Uglan ako bay. Hala bay! Purga putos ka bay ang gitimpla bay! Unsa? Purga din ni si kabayo. Nge! Butang nge! At